Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload na po ta sa atong Palamay Drama compilation part 38. Part 38 na ta mga listeners, no? O usbo na ko sa pagpasalamat sa inyo, no? Nga namo perminti ka paminaw sa ato ang mga drama. Kung balikon nga mag-istoryan po taon, no? O katong diganahan maminaw sa atong mga istorya, pwede ran nyo i-pass forward diretsura mo sa drama. Ay nag-message sa atong Facebook, no? Kung tana kung naka-income na ba ta. Wala pa ta naka-income kay bago pa ta na butangan og ads. Pasalamat ko sa inyo, nga na jud mo perminti paminaw. Na po nag-shout out sa ato ang taga-Tagum City, si Risky ug kang Rumiboy na nakaroon sa Mantikaw, no? Tuod ka pirmi ka paminaw sa tuwa o ni kuan Paparts Dudoy Ugay. Salamat kay sa inyong pagpaminaw, Paparts ug ni Rumiboy, no? Nga pirmi siya ka paminaw jud sa atong mga drama. Ug shout out po din ako si Oscar Abayadog. Salamat ka na mo, bro. Pirmi ka sunod sa atong mga drama. O ganang kamot ko, bro, Oscar, nga mataas-taasan na to atong mga drama, no? Nga manikamot jud ta. Mataas jud pag-ayo atong mga drama. Una lang ko hangyo sa inyo, no? Mga listeners, paki-support lang sa among Facebook page ni Tatay, Father and Son, no? O tinan ako tas-on mga listeners, ato na sugdan atong Palamay Drama compilation part 38. Ako si Luis. Inaingon, dili gid bayo ang kaayo sa tao, imo abusaran. Kay kuyaw, kunwari na imong kamatyan. Mao kini nitabos ko kinabuhi, dili na ko mahimong may kalimtan. Mo ba day sa ring? Wante bugas ya? O lagi dong, uy. Palitag bugas, pi. Wano ko extra dili day. Saktor gid ako pamliti ang ugma. Sweldo na nun ugma. Sweldo lagi ni ugma. Unya, ugma pa tani mga on. Gigutom naman in taon ko nga ridong, uy. Gisiguro na nakong pakaon ang duha ta ka anak. Pangita ito kautangan, uy. Dili na lagi magpapuno og utang ang tindahan nila ni Etes og Elsa. Kapoy kasi pamugos dong, uy. Mauwaw na ko. Sige. Asway na ko ito silang panituklis. Masing makahuam ko. Sige. Unya na ato sa imong trabahoan kun makahuam na ka. Maayo ka man dito sa imong trabahoan kay dili ka man mapas mo. Kay doon na mo ikautangan nga kantin. Ay, kami in town dire. Sige, ari na ko silang panituklis. Oy, ikaw ba din ay pari Luis? Oy, abi ko si mama ang nia. Uy, kabusok yung bobs ining mariroda, uy. Are, sige mo kagtutok na ko sa akong boobs. Wa ba akong magbra ay? Lakrak akong boobs, no? Ito. Hindi na eh. Doon ta didihon ano eh. Mew. Dali oy, dayon dali sa sod. Huh? Daman dali sa sod ang akong bana. Si Pare Tuklis. Mao ba, pre? Mupuno ka og huwang kwarta? Unta, pre. Ako'y para bilin nila ni Saring sa mga bata. Masig doon na kay extra diha, pre. Basta ikaw, pre, doon na gyud. Pila may mong humon? Bisag 300 pesos lang, pre. Ipuno na ko akong huwam. Dili ta ka pa humon, pre. Kung dili, hatagan ta ka og kwarta. Uy! Kay bago kong nahalinan og pisa sa sakyanan, pre. Dakuan na lang noon. Oo. Nalinan di ka? Oo. Pisa sa kanan? Mm. Okay, dakuan. Pre, nakasapi ka ron og 50,000. Uy! Og ikaw, kay suod mga tanga kumpare, Oo. halagan ta ka og 2,000 gud. Okay na nimo? Maaram ka na ikahatag ni mo. Oo naman. Salamat lagi, pre. Kada. Dayroda! Pagkuha og kwarta sa taas, day. Hatag ni Pari Luis. Kay maligo sa ako. Pre. Pre, huwatan ka dito si Mari ni mo, ha? Ligo sa ko kadiyot. Oo, pre. Ugos mo na ko. Salamat kay, pre. Taghan kay salamat. Uy. Darang kwarta pre, oh. Salamat, Mari.
2,000, oh. Pare, uy, sige malang kagtutok sa akong boobs, uy. Alam yan, didihon na Marie. May pakapre. Kinakahuna-huna ka, ana. Pero si pare na mo tuklis, wag yun, didi-didi, uy. Ang sarang na iya, Marie. Dito ragkuan? Uy, madiretso na jog patong. Pagana, di ayok. Oh, Marie. Ay, salamat. Kigatagan ka kwarta ni Paritoklis. Maayo na gid nga miadto ka dong. Uutan ka pa tuklis. Ay, taras kwarto na. Day. Ha? Kwarto Trabaho naman ka ka. Tukar kong gana. Tana dayon, day. Kadala ba ito kong kwarta? Tana dayon, kilami na kayo. Uy, ipit yung kuba. Ngano ka man taon diha, uy? Dili na. Mikalit malagtukar na imong gana nga. Nauli gikan sa ilang Paritoklis o Mariroda. Kadag ka pa mong tabi diha tana dayon. Mali ito sa trabaho. Oh, sige pa, Luis. Sige pa. Hindi ka mag-inong boobs. Ang hiyat-yata na ng imong boobs eh. Ikaw di ka nakaingon, anak. Kay sige ka og didi, anak. Sige na. Padayon, Luis. Sige na pa. Mali ito sa trabaho. Sa, naibog kasi mong kumare? Tiyo. Lami ang Mari eh. Klaro kayong wa siya mabunog ni Paritoklis. Noon sabi taon, kadagang mabay mo po yung kumarirudan na ibgan mo. Suod, biya kayo mo sa iyang banan. Noon sa... Tigagi ko 2,000. Sinag tabang na mo si Paritoklis. Basta na ako'y problema sa kwarta. Siya din mo tabang na ko. Tawa, mauna diya. Lagi. Naaram diya. Pagkitag lang babae ngayon mo kabiton, ayaw ng asawa sa imong suod kayong kumpare. Pagkitag lang, Luis. Unsa? Udong, naprindan ako ang atong ref. Akong gipaal sa ganihas mga kargador. Kay taas ang hilan na tiinday dong Abi uy. da sa day. Akong gigamit og padoktor niya. Sus, ref may importante. Dili sinday. Unsa? Kalain ni wate ref oy. O tama na dug. Inamog, wata kay inamog tubig bugnaw. Naprinda gyud ako Chrismail dong. Wa naman ko ilang nauna-unaan, be. Sus ni mo, Ang pagprinda naman lang gyud ref. Naon sa man taon ko. Ako'y wawart diri. Ay, unsa. Ako tayo lukat sa ref nga naprinda ni sa ring. Ato ni Marituklis. Ako si Marituklis ni mo. Ha? O di ba? Sa katong kumari ni mo nga si Roda ba? Ito kay dagham sila kwarta. Kay nakadungog mo kong tabi-tabi nga mga kuan ba kanang nga tabi-tabi ditong nahalinan kuno siya sa iyang surplus takbo kuno kayo. Mo ba? Si. Ato ko sa Paritoklis. Mo ba, Mari? Ikaw rin hatag na kog kwarta, ingon si pare? Ako man siyang gitawagan. Busa, dali, sunod na ako sa mong kwarto, pre. Kay sex o natasa si patapatag ang kwarto. Mari? Uy, medyo naipit yung kuba. Mari. Buta ka din. Sa may gigam. Tawas. Ang pahugot ako lang yun eh. Uy. Uy, pre! Ay, pre! Naipit yung kuba. Abi nung patay na ko. Apan dito day sa taas gipunting ni Paritoklis ang iyang armas. Mao to, dayat ko. Agi sa bintana. Dali-dali ko maayo eh. Hapit ko kumamatay. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Draco. Inaingon, mabayot man gani ko hapit. Kung ako magtanaw sa kuha. Ang laing tao pagkaang dili. Mao kini nitapos ko ginabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Onsa, gusto ka na makabatong hinigugma pero nabalaka ka. Oo, tay. Sige magkakita ang mabayas kuha. Matras. Pili sa ng mga babae ng mga dagkog kasway. Kung si babae nagkong kasway ba? Ay, buot ako ipasuot. Pilihan ng mga babae ng mga dagko. Kada bang makasugakot sa imo ha.
kung unya maturjak ka nimo ba. Paita, bili kahimtang na ko tayo eh. Okay naman tato kung dako. Basta dako nga madadara. Pero gabi ni ako. Hapit ni ba parehas kabayo eh. Pagkalagot, Grabe bitaw. naingom taong ko ini eh. Murag sanga sa Sibukaw no kung dagko kayo. Pangalagot ko. Sa ni anhing nanay nimo kaysa dihang nagsabak siya nimo hingaon kay siya karning kabayo. Ah? Mamahaw siya kabayo atus pardo. Maniadto kabayo sudan atus tabrok. Og manihap og kabayo atus labangon. Unsas, tus aning nanay eh. Hingaon di itong kabayo. Sidang, dito po kasyantian. Oh, hingaon kayo. Makakaon lang og unggoy kun magdog na mi. Oh, ihaya ni mo tayo eh. Oh, mura sa unggoy na imo hatay. Oh, do, gabay kay do. Unggoy. Oo, eh. Ah, Buwag taon, buwag. ilis na tayo, Ay, ilis na. buwag, buyag dahil, buyag. Buwag man, buyag dahil. Balik mo sa buwag. Ilis mo tato, di ko. Imo niyo. Bida aron ako'y mag-antos ug pasaan ng imo, di ko bahala na na Ita diha. diyan eh. Mauwang kiko manguyab ini. Uy, Tikay. Ikaw ko nang kalit may babags dan. Audrey ko, ako na lang ang nangatang nimo. Kay ikaw, mura mo lang kaugwa sa tanang ipakita na kung mga lihok diyan nimo eh. Ang tinaod Tikay, dugan ko nagabantay nga. May pagtanaw ka na ako. Apan, nahadlo ko manguyab ni mo. Badiha, Audrey ko. Ngano ko taong mahadlok man ka. Nga sugton man tika kung mudiga ka na ako. Nakagusto ko nimo ko. Dili na mo akong kadlukan. Oh, unsa man di ay? Nahadlo ko nga. Kung magkauyab ta, nya, inikturjak na ko ni mo. Makayag ka. Grabe sa ng pagkasultiha, uy. Pikas-pikas. Unsay pagtuon nimo ning ako, Linabhan nga pinilo nga kung patiran makayag lang? Uy, nya man. Gusto ka? Ha? Oh ba? Sige na, Drico. Dikahin ako. Sige na Sige. pa. Paminaw. I love you, Tikay. I love you. Uy, kagamay ba ni imo ha? Lingin pa kayo. Walang bulas Jackstone eh. Sige pa, Drico. Hagi pa nagmayong ako. Uy, murag di agi ni Tikay. O kaya agi ni. Kung maigo isa ako. Kay agud tatot. Ha? Kuno be, pay ka pa ko sa iyo. Pay ka Dala, pa dala. ko. Ay, kataas! Sugat Hino, ako! hino, Hindi mo ni tanan. Hino, uy. Alibid, dali. Lamay kayo. Drico. Naman, Ayaw lang ka. Di lang ka nila ito ipadayon. Uy, murag naman. di man din ako makaya. Uy, ayaw lang ipadayon. Uy. Sultan ini. Asa ka di yun? Lami na ko kayo. Ipasutan ni. Agay! Tabang na! Tabang! Agay! Sige. May sulirat ang mata. Naguyapan. Buwag na ta, Drico, uy. Dili na ko di mo. Agay, sakit. Hindi ko. Drico, dad ako hospital, Drico. Drico, dad ako hospital. Hospital ko tahon. Maglisod kong lakaw. Sige na ba, dad ako hospital ba? Mao ba bay Drico? Puwerteng hilakan ni Tikay nga naigo sa imo. Oo ba? Ikaw ko. Kuyawan ako eh. Kay magpadamon ta siya sa ospital. Kay maglisod siya lakaw. Magini kay nadana ko yung speaker. Sigong tambag nga, di na lang. Akong giagak pa ulit sa ila eh. Iya kong gibuwagan. Bidang grabiya sa bitaw ng imuha ba yun eh? Bigan ni Bi? Oo. Pakita na kukusap sa imuha ba eh? Dano? Sige na ba eh? Lingin. Ganahan ko kung tanaw sa iyong imo ba? Lagi. Talag sa ulo ka ayo. Be. Pakita ko be. Oh, dara. Oh. Mura nang bayot ang imo boy. Kasi makikita ko bay. Oy! Sus baba ni mo. Oh! Sambayot. Sa ko. Huh? Kakita ko sa ako. Kabayuton sa gini ko. Unsa? Mao na anak. Ang magtiayon tag silingan si Daling ug si Puloy nagbuwag kay si Puloy do na kuno kabit. Oh, mo ba? Nindot bas daling tay? Ganahan ka na mabayana? Kita ko kay pagbabae?
Nya taas. Klaro kayo magagwanta na ko sa ako. Oh, kanda sa rinong gidakong taling do. Sa gamitan pa na ni magtuhod mo sukol na. Aba? Mas may na. Sukol na ni mo eh. Panguyab ako. Papasway na ko panguyab si Daling tay. Karong gabi mamisita ko niya. Gisugutan ka, Treko. Ikaw ipuli ko sa kumpana nga may kabit. Mabaws ko, mga bitsan Pero ko. day, basig muatras ka kun Ako mo atras? Kun, unsa ha, Treko? magkakita ka sa ako. Mo nagipangita na ako. Nga makakita ko og mas dako pa sa kumpana. Treko, Dako sa gining ba ni mo day. Dako sa gining. lagi. Pero kining ko na kaya bukat gini. Kaya ibi sa ako. Oh, sure. Kaya mukat ba oray? Alikunti. Ikaw pa ko ni Pi. Ay! Hala, Treko. Kapiha sa dani. Uy. Makaya ka ni nako. Ambot ni mo. Di ambi. Wala. Sige ko no, Lamig na kayo. Be. Shot ko no, Be. Antay. Ay! Ay! Kaya, sige. Sa kianungon ko na, wa ko magitag rason nga sudyaan ti kang giturjak ni mo kang usawa. Gusto ko matanaw sa imo. Taas ko no kay imo, niya dako pa. Oh. Tanaw ka? Andara. Buloy oh. Ano mo? Oh, Uy. Saka. alam niya ano eh. Muram na karang, tong saging bangun na tao. Dagpo ano eh. Pihalipay ko no. Murag buhon. Ikaw, ibati ko nga, makalipay ka na ako riko. Puloy. Mo signit ko at bayot ka puloy. Idasok sa kong lubot doon. Bayot ka. May pagkabayot gid ang bana ni Daling. Usa din nakakita siya sa ako. Piti siyang nabayot. Pero siyang gipasagdan, diyang iyakong gikuan, may ikaw gusto ko. Giturja ko na ko yung asawa. Nagkaraan lang ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chacha, ginaingon, ayaw panghilabot sa kinabuhi sa laing tao, aron dili sad mahilabtan ang imuha. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Chacha, sulti ko sa tinuod ha. So unsa man mamabugi? Mabdos ka? Dili uy. Nausab man ko ng pormas imong lawas. Nga nagutang mo mabdos man ko ngomong ko'y uyab. O nga no, di may mong mamabdos kung way uyab. Mamabugi sad uy. Di ko mo mabdos ma, dili. Kinahanglan di kayo musulti ni mamabugi. Nga mabdos ko ug ikaw ang amahan Roxy ha. Kasayon ana. Ato karon sa inyo karong gabi. Unsa? Mauna nang bugi. Mabdos Chacha o ako'y amahan. Baka kung yun kang bayhana ka da. Unsa na? Di ba mabdos gid ka? Muingon pa gid kang dili. Ni aman ta ni puyo kauban ni mama, kitay mo bayad sa kuryente ug tubig. Nya kita say palit sa bugas ingon man sud an Roxy. Ato di tanan. Alangan. Has labig maayog mga bang tabi. Asa man ka anak bi. Samot kada ko nga tong gasto. Dinis amo, wa man tay abang. Aray! Ay, Aray ka sa kuntihan na kay! dadao na lang ta ka sa ospital, Chacha. Hawa pa man Roxy ma, langita pag kwarta! Ay, di na lang nato siya paabuton, oy. Papaso na lang nato siya sa ospital. Kaysa anhi ka din mga anak sa ato. Dali na, Chacha. Katambalos-los ba yan ng Roxy, oy. Duha na lang takaadlaw din sa ospital. Wa dyan siya magpakita. Di ta mugos mabugi oy, kadaghang lalaki ah. Takan bitaw. Unya, mangulikta kag anak sa lain-laing lalaki, Chacha. Nya ipaasa pa man ni nako ma. Ipaasa pa ni nako mabugi. Ni ano man ni? Ay, maugani. Ay, kung sultihi nga pagkadaghang lalaki. Ay, daghan bitaw. Unya, kanang daghan nga imong giingon. Kung pamabdusan ka lang unya, biyaan lang. Mura kag nangulikta ni anag mga anak nga nagkalain-lain ang amahan. Ngigani mo, cha.
Mutrabaho na ko, ma. Ikaw na'y bahala sa akong anak, ha. Nagbili na kagatas og diaper. Kompleto na ginantanan diha, ma. Bye-bye, adan ako. Basta promo gani og bino, wapo yun na. Mo palit kog unong kabuk ning bino hamis ha. Okay, sir. Thank you. Miko na lang. Ikaw? Cha-cha. Dugaya gud nimong nauli, Chacha. Nag-meeting pa mi, ma. Sure ha. Basig Sus, na. na mabugi baya. Nagmatngon ako, ma. Di na mausab nga mamabdos ko o niya biyaan na pod ko. May nang maglaruhay ta, Chacha. Kapoy, baya ang tawag bantay ng gagmayng bata. Dili baya taon lalim. Ayaw taon ko himo ang babysitter, day. Naman eh, naglaim na akong kabuhi. Mabdos matingali ko. Kaya ingon ini nga akong gipatid yang namabdos kong inday. Unsa na sa ni Chacha? Mabugi. Nagsuka naman po kaday. Ay, kung ingna nga mabdos ka. Kinsa na masayamahan, ana, ha? Kinsa? Uy. Miko, nano ikaw may nagluto diha, uy? Sayo kong mo trabaho, tita. Mao ba? Hinaot pa unta, Miko, nga dili ka pariha sa unang nakapamabdo sa akong anak nga may biya lang. Dili, tita. Laban ako sa Chacha. Pahayo kong mao ka na, Miko. Hinaot pa unta. Mo abroad ka, Miko? O, Cha. Aron kaboy ko sa atong mga anak. Miko, usari atong anak, si Dudong ra. Cha, bisag anak ni Muslaing lalaki si Inday. Sa maragyapon siya nga akong anak. Magdako siyang duhang nga mag-ilanay nga managsuon. Salamat nimo, Miko. Hi, Cha. Hello. Saan mo ka? Balik promo, Bino? Kaon-kaon, pwede mong istorya sa mga ginoon. Anong pasabote mo? Di na ba ka mo balik sa mo pagka-promos, Bino? Di, Boboy. Samang ka, eh. Di ko ang ngayon balik promo girl kay natambok na ko. Ngayon sa di ka mong ininsik, dahil. Di na ko mabalik, oy. Tambok na ko, tanawag yung lawas na ko. Okay, magyapon ng purma mo. Apply balik, oy. Na, di lagi mo sugot sa Miko lagi, oy. Gawas pasad, oy mo atiman sa duhan ako ka mga anak. Tuwa man ko sila ignaso ng trabaho si Miko. Bida ka na arbang to sa board ang bata, no? Ano di ay? Asawa na, hidlaon. Nya? Nami kanta na. Sa man? Cha, kun gani mo gana. Sitsaron, may pangabatilon. Sabada, Boboy, ay kapay ni mo. Ay, saga ni, hidlaon nga ka. Ano yan? Saga ni narto, ha? Andam kong pispis sa naughan ng mga hinayhay. Kabuya. Buwag juga bubuya ka. Saba di ay. Uy. Si Miko man eh. Kikakos ining babae nga nag-my day. Ako tawagad si Miko. Cha. Oh. Miko, may lain ka na dahi diha, ha? Sorry, Cha. Ako ni siyang ex. Oh. Nagkita mi diri sa Japan kay entertainer po siya. Nagbalik mi og. Buang siya. Sabi na buutan si Miko pero dili ba di ay? Ang pagmamahal di na As, kaduhanas Miko nga bibiya ni mo, Chacha. Nga no man eh, oy. May diferensya ni mo nga biyaan man yun kag laki. Baho kag... Masa doy? Anak lang jud ma. Baho ko taon. Kundi pa ka bahog... Nganong kaduha naman ka biyag laki, ha? Chacha? Uy. Sure da Boboy, uy. Over pa siya manulti ay. Over din na, ha? Tinuro ko sulti ni mo. Tuwi ko. Kaya, willing kang mga mahal sa duha na ako ka mga anak. Bisag tulo pa, bisag tulo. Ikatulo ka, ano? Udso ko. Sapa di ay. Honest, oh. Onya, biyaan na sa ko ni may kahuman. Bidas, storyaha, eh. Promise, ako taon. Please, ha? Promise. Okay, go. I hear a lot about sinners. Don't think that Dapat yung kag maayot siya.
Di ka mabuhi kung wa kay laki? Kinsa day ka? O gano'n nakailakan ako? Ako si Margot, ang girlfriend ni Buboy. Ay, sus, girlfriend naman di ay. Abi na kong asawa ka. Ay, kung kataw eh. Kung makasulti ka no, mura kag asawa ni Buboy, di man di ay. Oy Margot, ayaw pagbuot nako. Ayaw hilabti akong kinabuhi, aron dili sa dako hilabtan ang imong kinabuhi. Dinhilis, Margot. Klaro ato? Ano mo ka ni mo sultihi nga may girlfriend ay ka Buboy? Di ba siguro ang tiya, di ba? Tsaka, porbeda. Huwag kayo kablingga niya. Ikaw may kablingga naman ko nimo kay Babdo sa mga ako may mahana na. Sampa na boy eh. Kapuya, uy, kapikap ba? Ay, ako ganahan ka ng pugan-pugan ko ba? Di kay patara na yun. Gilok ba? Suko-suko ba? Silo-silo. Artis kumingking mo. Tawan ang kumingking ni mo. Diyo kayo. Sus Margot to. Gawag kuko at maraka ko. Kapuya po. Kapuya, gilok ka na. Ako karon dyan. Ikaw may akong lahat. Maslati ka. Dito, oy. Gilok ba? May ganahan ako rin. Ako galing kisan mong tangkugo no, migod sa kagil. Gilok, oy. Ang amas nagdili. Kasaltan do, abi. Ano na yung matawag papa ang duhan, anak. O, may pana na ka. Balo. Samat ko, oy. Gamayan ni Becky. Mahal pa nila. Tadi sing uti pasok din mo uda. Di pasok din mo uda. Baho na. Ha? Ani? Gila. Ako magsuwag dayok. Ako dayok yung hutan ko ani. Uy ba. Kasal? Kasal mi siya niya ikay mama ha. Lain sa kaglain. Ginagog nagis ginoong akong mga pag-ampo nga mahimutang na taon ng akong anak. Thank you, Lord. Kanus aman ang inyong kasal, dong? Juan, sunod tuig tita Bugoy. Sunod tuig pa? Oh, tita, muli pa ba na akong mga parents ito sa Amerika taon? Sunod tuig pa, tampog sila kasal tita. Aray, Buboy, mga nagtitingali ko. Agay kasakit, ani. Ay, usog balik dahi. Patay na ta, ani. Unsay patay, ani. Ang kwarta sa kumabag papa. Unsa? Unsa man ako? Dawag ako nila. Agay. Unsay milargag Manila? Iyang sugaton nitong iyang mama o papa kay niuli na kuno gikan sa Amerika, Mama Bugi. Ginoo ko, murag action ko kabalakan sa dini chacha. Kani adto, dini pa kas ospital, wa katungahang Roxy. Unya karon ni adasan ni si Mama Paya. Murag COVID kay positive. Lain yun akong gibati ni da. Basig. Ay lang po taon Ginoo. Di lang unta mahitabo ang niya sa kong huna-huna taon. Chacha. Oh. Margot? Nag-unsa ka din sa ospital? Relax lang ha. Ayaw ka suko. Nay kwarta para maka-check out na katinhi. Ako ning kwarta. Mihangi si Buboy na ako ang hatagan ta kaini aron makagawas na ka. Nagkita mo ni Buboy? Natural. Kay nag-live-in naman ming duha. Unsa? Mo ni resulta cha. Naghinangol mang kaglaki good. Maong pulo sila mibiya nimo. Animal ka, babayhana ka. Pahawa. Lang, uy. Kalma lang lagi. Mabughat pa noon ka. Ako'y pasangilan ini. Dawatan na lang ning kwarta, chacha. Ay na lang pagpataas pa si mong garbo. Doon ko, biyanasan ko. Wa ko'y swerte nga pagkababay. Patulogid ko biya iglaki. Di makuhangol og lalaki, gwed. Matod pa ni Margot, naghinangol ko no ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maring, ginaingon. Tinuod yun di ay ang panultihon. Kung kitang asawa, ang atong bana ang kanunay tuas sa layo. At orasad na kumpare ang kanunay nga may kaplit. Aron kita
iyang makuhit sa taas niyang kuhit. Kining nahitabo sa ang kinabuhi. Nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Ikaw mo gadaning ni ama. Abi ko ba og ang ako ng kumpare ang ni Ada? Kay nga no, mag-anhi-anday na din his pare ni mo Sidro. Oh, uma oy. Permi na siya din his amo. Uy, kakuyaw gud na ng istorya hagod. Hoy Maring, basig doon na nailain nga tumong si Sidro sa pagpunay niyag anhi ha. Wa man kay mong banay ning anhi niya. Ah? Kining, ma, ato-ato lang niya. Ang tinuod, nanguyab na nako si Parisidro. Kay, sukat lang kuno siya nga nabiyudo. Kimingaw na kuno siya og torcha. Huh, nayabag siya. Doon na kay bana, unya panguyaban ka niya. Iyago kang kumari, o kumpare niya ang imong bana, unya mangunay siya. Ambot lang niya, uy. Mura sa ba kung hapit na madama. Kay, hibaw ka naman bitaw nga, kada Domingo raman na maulis Ronald sa bahay. Kay magstayin man na siya sa ilang trabahoan. Ayaw gyud in town og padama ring. Pida gining Sidro eh. Wa gini siya makakitag laing kapanguyaban. Oh, mari-maring. Hala. Ay, wa magpalibak ay. Si arong nanangpit sa gawas. Nama, uy. Ay, bebe gani, be. Ako'y atubang ani, be. Ako pala'y panguyaban, di gid ako sa sibugan. Mama, sad, uy. Ha, dugay na rabag yung kung wa makatilaw torjak. Ako'y kanaog sa gawas ning tawhana, be. Ay, ako na pa. Kanahan sa kuslawas aning Parisidro. Bingkol keng animal ug dughan. Ug ang iyang atubangan, bagal kaayo. Klaro kaayong dako niya taas. Ay, tukaya para bas Domingo, uy. Lami na kang itorjak ta. Uy. Uy, hala. Ikaw din ni Lola Sima? Unsay Lola? Gitiguangan ka na nako. Kay gilola man ko nimo, ha, Sidro? Sorry. Manang di ay. Nialagi ka din ni Manang Sima? Okay gano? Angay ba nga ikahibongan ni ako? Bahay gunis akong anak. Ako mo angay mahibongan nung ni Aka. Kay dili mo igbaho o igparinti ang ni Adinhe. Kuan kining natural nga ni ako nang kumari man ako si Maring. Hoy Sidro, gisultihan ba ako ni Maring ha? Nga ikaw kuno nang uyab kuno kaniya. Ayaw gid pagbinuang sa akong anak. Kay may bada siya. Kung gusto ka, ako'y panguyab eh. Kay paturjakon na gyud ayon. Uy. Sa turjak ta ha? Turjak ta. Tay daog. Di ko ni mo kumuton ko nang imo noon. Uyot nang gina. Adi ay. Kuyunot na dining ako ha. Uy, hala. Tana. Tana sa sod. Ato ang may bakante dito kwarto. Ato ta dito. Magturjak ta dito Sidro. Tan-ahon ta kinsay taas og lahutay nato. Kumusukol mo nang uy. Uy, ayaw pagdagan uy. Balik diri Sidro. Kita'y magturjak oy. Uy. Medyo naipit yung kuba. Ayaw na Sidro, ay. Uy, Maring. Koy daw ha. Basig madaka atong tawhana. Buutan in taon kay mong banaday. Busa yaw gyud taong pada atong Sidro. Sige na nak, muuli na ko. Basta mao na to ha. Kay ganihar ako din kabiin na raba. Oh, sige ma, amping sa mong paglakaw. Narabay daghang mga adik din Basig kabuangan niya ka. Kun ila kong kabuangan. Basta di lang yung kupat yun, okay raban. Busugot naman ko nilang tabangan ko nilang turjak ba. Sapat di mo, uy. Babae ni ay. Anhin na ba lang ka kamatog? Gabi na raba. Sige. Anhin na lang ko matugoy. Basig mo balik to, Sidro. Ako'y atubang at... Balik ko taon. Di na to mabalik, uy. Hadlok to ni mo. Unsa? Lagi ikaw. Nabit na si Drew. Dako mo siyang gusto ni mo. Ang sabit ni tawhana, uy. Ako gyud nabalaka kung mahibaw ni Ronald ta. Pasig mapatyan siya sa kumbana. Uy. Mao ni kuyaw niya agaw. Iba sing maabotan yan sa dugan ni Dodong Ronald ba. Kung sang agaw sa parinter man minduhasan. Magpatay yun mo. Kay kana si Drew, sukor ba ginagpatay. Ay, o sa may buhaton ako inigaw ha, Pulto. Kung ako'y pasultiin, sultihan lang ni mo si Ronald, mo bana nga. Mauna, ana.
Dati sa tigali mo patay tao na si Ronaldo eh. Kaya wawa na siya. Wawa sa kapatol si Dro, di ba? Ambot, oy. Naglibog ko sa ngayon akong buhaton ka. Naglibog ko. Ay, salamat. Nianagit ka dong Ronald. Gimingaw na kay ko nimo dong, oy. Ni amang ko kada Domingo, day. Unya, mingangon ka? Alangan, bi. Dugay man paabot tong Domingo. Tanas kwarto na. Tanadayon. Kana. Kana, sige. Sige. Lamiag yung itorjak. Ay. Kaya ka na bas Domingo. Piuron ko na lang ning ako. Ronald. Oh, hala. Parisidro? Yan ang milayat agis bintana. Naghubo ka tanan. Naghapyod ka sa imo. Parisidro. Anong hapyod-hapyod na ni mo? Katiyot na ba ini? Kaya, pre. Wala na mabuntog ni Pari Ronald. Nabibi. Kapang sinabi. Kataos, aning. Ay, katakot. Mihan. Lamig yan. Sari. Lamig kayo. Manok na pula. Nahitabo naman ni Parisidro atong hikayuna. Tagbaw kay ko sa iya kay priting nakuha niya pritis ang taasa. Lami ang pari, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jiggy. Ginaingon ang tentasyon pirming naa kanunay sa imong luyo. Nagsunod-sunod nimo. Nitabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Oh, pundok na mo mga bata. Kay sugdan na nato ang atong practice. Practice ha? Kinsa tong makamao nga mo sayaw, iisa ang kamot, o kinsa tong makamao nga mo kanta, iisa pud ang kamot. Ako sayaw ganta. Ako sayaw ganta. Tagsa-tagsa lang, uy, tagsa-tagsa lang. Kinsa tong makamao mo sayaw? Ako! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8 ang iisa nga makamao nga mo sayaw. Sa kanta, kinsa man? Ako gapon! Ako! 1, 2, 3, 4, 5. Uy! Ala! 5. Okay, 8 ka bata ang musayaw ug 5 ang mukanta. 2 ka babae ug 3 ka lalaki. Ki! Ate Mary! Oh, ngano Ingrid? Kanahan ko masayaw. Unya, wamang ko'y iso. Ingrid! Ayaw mo ka problema sa inyong isulob. Kay dili naman kinahanglan mo palit mo bag-o. Sige lang, sabutan lang unya nato ha mga bata. Ate Mary! Ikaw po ka? Wa man. Ganahan ako mohigta. Diin man di ka, Jiki. Mato ni mama nimo nga tibok adlaw ka man kunong wa dinis bahay. Oh, sa baskitan naman ko, Mary. Nagduwa kag basket? Why? Standby lang gud. Istorya-istorya sa mga barkada. Sa basketan ka? Matod sa imong mama kay gipangita ka niya pero wa siya makakita nimo. Ay! Oh, kuan. Nagpiyo siguro si mama nga nangita na ko. Hasta ang kaugalingon nimong inahan, imo lang yung binuangan, uy. Gutom ko. Nakaluto na ka? Namalit mig lutong daan sa tindahan. Nangaon na mi si mama. Hatag yung kwarta, be, Mary. Kay, mapalit ko pagkaon sa gawas. Unsa? Hain man day mong sweldo. Nahurot na? O man gani ka mo tunol na ko bisag usa ka dako? Bida, pangitaan ko sa kong kwarta noon. Ang! Kadako sa imong sweldo. Atong usang adlaw pa gani mo nan weldo, nahurot na. Giyon sa man din mo ang kwarta. Ay, kapoy ba ni mo? Hoy, Jiggy, asa man ka, oy? Hoy, Jiggy! Nilakaw sa mabang amaw ay. Ay! Uy. Basig, makabalay na smeri nga may kabit kaway Jiggy. Kesa ba sa exulti niya? Ikaw? Nanay gun, ako yun. Awa tayo unay, pre. Parehas man ta
ngabit biyata. Ako atos Taiwan. Mo ada na Cebu, ha? Mauro ta. Oy, kanabas Mary silusan na. Silusan na. Ito imo to mas Taiwan, layo man. Kasi Mary magsilos na, di na pa ilang silos ya. Uy, bantay-bantay alam mo si Janice kay lisod na kayo ba? Masakpan mo si Janice ni Mary. Patay yun mo. Uy. Ikaw ang aking tanging yaman na dilusa. Kitsa man ang nag-text. Number naman ang ni-appear. Lugis ma'am na to. Ang imong bana, may kuyog nga babay. Loving kaayo, nanood sa motel. Kisa may nag-text ako mga bata, padayon lang mo sa inyong pag-practice ha, kay magpa-load lang ko sa unahan. Sige, padayon lang. Kalait sa akong gibati, sa akong nabasahang text. Tinuod ka ni. Kinsa man sa disiya nga nakakita sa akong bana. Jackie, gusto na ko makaanak tang duha. Unsa? Lisod ka na Janice kay pulos tabi niyo. Sayon na noon, kay may panaman ko. Saya akong pailon sa atong anak na si Amahan. O, di ba? Unya mo liwat ako ang bata. Usa naman lang. Ini, deny to the max tang duha. Huwag usa na to nga mo angkon nga ikay tag-iyas bata. Jackie, sige na. Ganahan ko nga may liwat tang duha. Basta ha? Ako, hingigo na ba ko? Kung mamabdos ka, unya ako'y tag-iya. Ay, di akong iyam mo nga niya. Kaya kung magkagubod kayo ta, ikay malas, o dili ako. Uy. May load na ko. Akong tawagan ang number nga. Nag-text na ako. Hello? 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 Kitsa ni? May gitext ka na ko bahin sa akong bana nga may kuyog siya babae nga nanood sa motel. Tinuod ni. Jackie? Ikaw ba? Ikaw ba? Jackie? Higa ka na. Higa ko taon. May maguti ka mo sex. Ikaw sana. May kikamago. Tinoon na, nakita na ko yung bana ang babae nga nanood sa motel sa Mambaling. Nakaila ka na ako? Kinsa man di ka? Ako ang bana sa kabit sa imong bana, Mary. Ikaw si... Gi-off na niya ang cellphone. Diyos ko. Nag-surf ko di mo. Pero ang akong bana nakigduwa og kayo. Maliko ko kunan mo ha, Mary. Musayo kong lakaw. Sige, Jiggy. Ang iyang cellphone. Nakalimutan niya tako. Akong kuhaon og tali. Timing. May nag-text. Akong basahon. Love, payat, di ka, Jiggy. Kalain sa akong kipati. Ayaw ko pasagti. Kay wa na baya ko duka. Ako to sin kumbigong. Kisa man dito. Pagdali o kaligo, Jiggy. Kay mag-istorya ta. Ha? Ngano ba ang sabay? Tiwas o kaligo. Nagtapis mo ko kag tuwalya. Kisa man nag-text. Ang imong kabit. Love ko na kaniya og ayaw ko na siya pasagdi kay wa na siya duga. Kinsa may ngan nga nagkabutang? Jan! Why, di na babae. Laki na. Si Jan na anak Alex ba? Lucky din is Jan. Oo. Sige. Diha lang ka ha. Akong tawagan. Niring. Ako yung loudspeaker aron makabati ka. Hello, Jackie. Nagbong ang atong gipuhat. Magtus ko. Uy. Patay. Ipit yung kuba. Ngano nakabuhat ka man ako ini, Jiggy?
Unsa may pagkuwang nako nga nagita ka maglaing babay? Mary, pasilo ako. Unsa may pagkuwang nako? Uy, ko ang libo. Natintal ako. Pasilo ako. Natintal ka? Pero imong kagustuhan nga mga bit ka. Gusto kong makiksulti sa imong kabit. Ay, ayaw na lang. Di ko gustong maiskandalo ta. Unsa? Dili ka gusto nga mag-iskandalo ta? Kini inyo gibuhati, Janice. Kini imo sa gipamabdusan, dili ni iskandalo? Ha, Jiggy? Hello? Buang ka, Jiggy. Wa pa mo matagpo nagsibol pag ibigin sa Janice. Mabdos kong asawa o ikaw mahan. Nasayod ka na sa di ay? Mary? Oo. Nahibaw na sad ko ini. Unya, unsa may imong plano sa imong asawa? Ako patyon ingon man si Jiggy. Ang imo rang asawa mo'y patya. Ayaw giapil ang akong bana kay bigaon siya, demonya siya, manyak. Napayot ang imong bana na imong demonya. O sa ibuhaton mo kang Jiggy ng imong bana, ha? Wala kay labot. Ug wa na sad ko'y labot unsaon nimo ang imong asawa. Kitang duha ang giluiban. Wa na ko'y mahimo ini. Mabdos na ang imong asawa. Sige, bye. Salamat tayo. Abi ni mo, Jiggy? Nagbahay ba ako sa Ginoo? Ha? Kay active ko sa kalihukan sa simbahan. Pero naka-interview si Satanas ni mo. Nagpadaka sa tentasyon. Mary, asa may buhato na? Wa! Asa to pa, nagkapasaylo na ka na ko. Dili pa sa pagkakaroon. Ang akong gusto nga magbuwag ko na ta, Jiggy. Unsa? Dili ko masugot, Mary. Dili ko masugot. Magkatawa man kong hilaw ni mo, Jiggy. Dili ka masugot. Hilas. Magpalayo ko kay gusto kong makalimot sa imong pagluib sa to kaminyoon. Mga bitra man di ay ka. Pero ngano nagpakasal ka pa man ako? Ngano? Gibiyaan ko ni Mary. Nagpalayo siya. Nagbasol ko kumaayo nga nung padakos tentasyon. Nga, maura mo tang putahia. Maurang lamia. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stella. Naingon, bisag unsa pa nimo kamahal ang imong bana, basta naa mo sa kakabus o kawadon, mahaylo ka gyud sa tanyag sa laing lalaki nga dunay kwarta. Ahala na og makasa ka sa imong bana. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikain. Nanay, panit ang duwaan. Pariha ka nun ba? Tarak-tarak nga dako. Ayaw na nak, uy. Mahal man na nak. Gawas pa. Panglalaki man ang trak-trak, good. Sagdi lang. Inig-abot ni tatay nimo. Basin dako tuog kita sa pag-drive og sikad. Palitan ti kag munyay ka nga dako. Yay! Basta nay ha. Palita mo niya ka ha. Oo lagi. Sige na, balik na dito duwa ka. Ayaw lagpaduol ni Dondon ha, aron di ka maibog siyang dako nga trak-trak. Oy, nay! Kaluoy sa diin dayo eh. Ahaw in taon sa mahalod nga duwaan. Unsaon, gapobre man mi. Hasta gadi sa pagkaon, maglisod mig palit og lami nga sudan. Mingawa ba yan yung pag-drive og sikat eh. Hindi ako kita. Gamay rin taon eh. Dalik sa kumpawal sa bahay eh. Kasi pag-gutom to sila sa stila. Huwag ang mga kasi inday. Itabi ng gamay. Pag-grado eh. Kung ito pagitaan eh. Dahil pagsikad. Pagkapit kong isda sa merkado. Ista nga tuloy na po ning dani mo dong. O day, maura man eh bratong isda sa merkado. Ang adohaw. Huwag tamarong. Pati mahala eh. Mahal kis kilo eh. Tikapoy naman ko ini atong kalisod oy di no. Oh, Destila. Mao ba day? Oo dong. Naluoy ko ni Inday ganiha oy. Kay gusto siya nga magpapalit og mahalon nga duwaan. Gusto unta na ako siyang palitan og dako nga munyika. 200 kape naman tingali na dong. Mahala ng 200 eh. Ayaw eh. Wantay kapalit og bugas. Kung magpalit ang munyika nga dako. Ay, paita biya ni atong kahimtang oy.
Day, gipulaan ka na ba sa atong kapobre? Hagbay ra dino. Uy. Dugay na kung gipulan ani pagpuyo ah. Nga maayo lang makakaon tag katulos usa ka adlaw. Gipulan ako. Day. Mao na ka na ang resulta sa imong pagpalabis gibati mong gugma. Diyan to'y lalaking kwartahan nga nanguyab nimo kani adto. Wa gyud nimo sugta kay wa man kay gusto. Mo gyud gisugot nimo ng usa ka lalaking buotan pero way grado niya usa lang ka tricycle driver. Nagmahay bitaw ko nay uy. Pero ang kuno nako nay. Mahal ko ba si Dino? Pero gipulaan na lang ko sa kalisod na good. Oh, sayo naman kay nang sulbarong problema ha ba? Ha? Unsaon man ako pagsulbad nay? Idi buhagan nimo ng bana nimo. Nya mangita kag laing laking maayog trabaho aron makatilaw kag hayahay nga pagpuyo. Ako sa nahuna-hunaon nay uy. Maluoy ko ni Dino uy. Ay pagluoy-luoy uy. Bikla ng bana nimo aron mag-away mo nya buwagan dayon ka. Nay. Nga uy. Gibati na ko nay. Nga dili gid nako mahimo ang pagluib sa akong bana. Ay kundi ka makahimo no Stella. Makaingon jud ko nimong bugo kaday. Sagdi lang nay. Ako nang huna-hunaon sa makadaghan. Usaha ka ng hunahuna mo oy. Buwagi na ka ng bana mo. Buwagi na. Inahanan ni nimong nagmando nimo Stella. Nga naluoy sa imong kahimta nga nagantos kas kalisod. Gaw pilo. Oh, mao na ko. Nimisulti yung danin ako, ibog ko nun siya, ni mo kwarta. Anong tawanan ko? Kanag kwarta na, gikam nas gawas. Naulit na din siya gikan sa gawas. Abi na kog ato na siya nagpuyo sa gawas. Abi di mo gaw. Nanguyab na siya nako sa una gaw. O ba? Oo, duha na silang nanguyab nako sa una nga kwartahan na karon. Sila si Danny ug si Aljon. Pero wa na ko sila sugtagaw uy. Isugo ra ba ko niya gaw? Sugo unta ni. Magkikita ko nun siya ni mo dito sa amo. Unsa man? Okay ka? Hindi lang ko uy. Basig masuko akong bana. Masukog! Imo ipahibaw, isikreto na to. Kamuraduhan na sayon ba? Ay, importante, makakwarta ka. Oh, sige gaw. Kanus aman may magkita ni Danny dito sa inyo. Ha? Kanus aman, gaw pilo? Danny. Mihugo man ka, Stella. Bitaw, nakaba naman ko og driver lang og sikad good. Maglisod man mig palit og lami nga pagkaon. Kaluoy nimo eh. Abi mo, Stella. Ang tod karon. Nihigog mo pabaya ko nimo. Pero minyo naman ko. Wala ko'y kagawasan nga makakita pa og laing lalaki nga minyuan ako. Niya naman eh. Antuson ko na lang. Ugma sa udto. Pangita og rason sa imong bana nga mulakaw ka. Magkita ta sa syudad. Hatagan ta kag daghang kwarta. Basta magipanuroy lang ka nako. Asa man po ta manuridan? Kuyog lang nako bisan asa. Bisan asa dadun ta ka. Yang paulin na nimo. Meda ka na nga akong kantidad. Kana kundi ko nimo balibaran. Sige. Mukuyog ka nimo ugma. Bahala og asa ko nimo dad ah. Mukuyog ko nimo dan. Mulakaw ka? Odong. Ayaw lang usap pag-drive og sikad dun ha. Inig-uli na ko magdako og daghang kwarta. Kay, ngano, asa man ka day, ha? Doon ako'y amiga nga pakikitaan nga nadato na dong. Naluoy man siya nako. Mao nga makikita siya nako sa syudad. Og akong hatagan og kwarta. Mo ba? Sige day, sige. Di lang ako mo-drive ron. Napamay nun-unan diyang tuloy. Ug baho nga kanon nga mais. Kanalo na imong kanon ni Inday. Bisan og niwang na kayo ka. Pero ang imuha. Dambuka eh. Musta? Ay, sige na ano. Nakuha gyud ko ni Danny ato higayuna sa makadaghan. Ug human siya matagbaw nako. Ihatagan ko niya og 50,000 pesos. Paglabay sa pipila ka buwan, nagpangita na sad ko ni Danny. Wa na ko maguna-una sa kwarta. Naguna-una na ko sa iya hanggang perting dako ah. Nga uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vine, ginaingon, kung ang asawa suga sa panimalay, ug ang bana haligi sa panimalay, ang kabit, demonya nga way sa panimalay. Mao kini mahitabo sa akong kinabuhi nga di na kumain. Oy, Bes. Isang nang gikasulti ni Dondon, oy. Iya man ko ng classmate. Guwapa mo. Ug magaiglihok. Ingat. Tanawa, good. Bisag kasos niyo bay. Muberi ko mo parang ni Dondon. Suod man gud na sila, matod pa ni Dondon. Sure, right? Wadi ka disang bayhana. Don, ngayon mo ani ko mo sleep sa inyo tonight. Ha? Ay, pananggid ako eh. Iyon na si Vine. Sige, ako mananghid niya. Ha? Sige na, Vine. Di pa man jud ko ganan uli sa amo. Kay api ko ni miskid ni nako sa Dondon. Close man gud nako sa high school pamigod. O niya, asa man ka matug nga usar may among kwarto. Kay gamay ra man ang taon ning among bahay. Uy, unya sa sala na ang akong BFF nga bayot. Oh, kung okay ka, tupad lang mo sa akong BFF. Excuse me. Mas ganahan pa kung mutupad din yun ni Dondon kasi mutupad kong bayot. Oh, unsa? Yes. Mutupad ka na maghigda ni Dondon sa among katre? Uy. Miyagok na si Dondon. Di mo ko kanahan na magtapad ng tulos paghigda. Sakto nga akong BFF nga bayot. Ngaway delicate design. Nagmata ka pa di ay? Please, isugamay. Kay hapit na jud ko mahug sa sahog. Ay, tingali nga sa sahog na lang ka mo higda, Gracia. Kaysa mahug ka. Ay, di ko. Wa ko maanan og katok sa sahog. Ew, kaayo. Siya ka na dahi kung mahug ka. Daoy, sa baka sa hagok ni Dondon, oy. Don, huy, Don, kasuga sa imong hagok, Don. Ay, siya pukawa ba? Kaya mo trabaho pa na ugma. Don? Ay, maayo ka nakamata ka. Don, di ko katarong katog. Kaya mahadlo ko nga mahong ko sa sawg. Mayo nga si Vine lay mo tupad sa bayot, nga tuot sa sala. Kital, iyaman tong BFF. Unya, kita tupad din doon. Katal, BFF man punta, diba? Please. Uy. Buang bayhana. Lambi ba yung bubuon, oy? O, ako'y nahimo. Kini okay man si Dondon. Ikaw budog, gaga jud ka. Igawas mo ka. Naamaw na ka. Ikay asawa, ikay angin, mudog si bana. Hindi ka nang bigating yung demunyang gasya. Sus, kabugnoon kay ko, bes. Kabugnoon kay kung anang gasya. Dondon. Di mo pa ka. Uy, di ko katug. Kaksako. Pero, Kaksako pa. Kanihan to bita sa high school pa ta. Mugakos baya ka na ako. Unya ako pod. Mugakos pod nimo. lahi na rin kami nga ako. Huwag may apagita sa mo Agasya. To aman sa gawas ng imong asawa na to. Di lang ta magsapa niya. Nga nagkakusta. Bakit ko Agasya? Uy. Unsa man? Unsa man itong nagubunga ako na bati? Marigikan sa among kwarto ni Dondon. Bes. I smell something fishy. So, balik sa inyong kwarto. Idondon ka sa dali. Bes, maikog ko. Uy, nabuwang ka? Maikog kang asawa man ka? Naglugubo na sa sungod. Tika mo lain natin. Unsa mo itong sa toy? Ako, Be. May bangon ka man ko. Ako nung badong sa ginon niya. Kalami ba yung agikik sa kanahan, oy? Hoy! Magbatolog dili ka disa, oy! Respituhi ang asawa! Gaga! Uy. Oy!
gubo akong nabati, ha? Unsa to? Agay. Aray, gitukmod lagi ko nimo doon. Sakita sa akong batang. Nga gitukmod ko nimo kalit doon. Nakita gid ako sa duhan ako ka mga mata, besh. Sige yung kipakalitan ko gabi ang door sa inyong. Nigakos ang dinunya sa inyong bana. Susus. Unsa man migakos po si Dondon niya? Ay, perteng nakagakos. Uy ko, wa may relasyon si Gracia. Uy, fine. Mato ko nimo doon. Naot pa unta nga tinuod ang imong gisulti nga wa mo'y relasyon. Wala, di wa! Wa man ka, idi wa. Nganong musing ka man ka? Ako pa nimo doon, bulikay lang ang daan, nag-iingon mong grasya ba? Bulikay ka. Kay, kuyaw kayo magbungkag mong pamilya tungod lang ang nabayhana. Wa may relasyon mo, Blax. Nabayan ko. Wala buong babayhan na. Susutang uy. May pakinutan lips to lips. Good kisser si Gracia, boy. Pida, no? Bakit anya ko anak niya? Ha? Kaya naman. So, ayan akong gisulti mo. Makaingon kong tinuuri mo gisulti. Ay, bumubuang mo sing kong kabi. Mauna di, ha? Wala, iba pang kunin mo ang kalaki, ha? Jud palipat, silos, mga may relasyon. O, dala di, oy! Uy. Bain, magsulti ta. Unsa may akong panagsultihan Dondon? Mahin itong pagkani sa ating Gracia. Ngano? Musulti ka na sa tinuod nga may nahitabo ninyong duha? Ang tinunod, Bain. Dona. Dun? Lalaki mo ko. Papamati sa... Ingon ang ilang gibuhat. Ako yubo sa inyong brief. Wow! Kasi ako gimasage ang iyong ko. Mag-massage na ko. Kung sugot na yung lang. Gusto na ako doon. Doon na may tapo na ito. Ang gabi na. Uy, naipit yung kuba. Isa anak mo. Hindi naman usap pa. Hindi ko din Uy. Uy, saman, may nga man bayan ng Dondon? Oh, kasi balita, miss? Don, may nga maging bayan ng Dondon. Uwa sila? Dumdum ko din. Ikaw tos grasya ka? Oh, halay sila Don. Kasi sila sa Palawan? Kay ilang wedding anniversary? Hilas, mga OA. Nag-celebrate pagkit sila. Asa na pitas Palawan sa... Anong unta naman ka? Oh, muapas ko nila. Forbid down sa, muapas ka. Amis, ay lang patuwa-tuwa pagbungkal silang panagtiayon. Kaya bini mo, mabdus si Bay, kaluha pa yun, matubas kong suod ngay galis doon doon. Hoy, sa isiyo. Wako'y lapot pinumabdus si Bay. Isiyo, kaluha! Ang importante na ko, si Dondon. Nagigwa ko sa kong uyab na negro, kaya mas ganahan kong Dondon. Dondon! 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 Nanikilikit si Kandang Natasha. Huwag nagbinukutan na ang akong bayan. Uy, naipit yung kuba. Ug mao to mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 38. Ug gusto nako, shout out kanimo diha, Romy Boy no. Ug ni Paparts ugay des Pantikaw. No, daghang kay salamat ug kang Oscar Maydog, salamat kaayo bro. Ug atang-atangi sa atong compilation Part 38 no. Kang kay salamat.